Ya, Oy. palit mo gulay ya. Na. Wa gyud may kwarta rong adlaw ron kay nahurot to New Year. Ya, sige na gudya pampalit og bugas. Paliti ko ya, pampalit og bugas. Sa mo rin mo mga magpapana sa inyong balay? May tirada to ni mga New Year pre. Apa buto eh? Ah, daghan ni magpabuto to. Naapod. Butos babaw eh. Grabe po na. Lagi. Oy, Palit mo gulay ya. na. Wa gyud may kwarta rong adlaw ron kay nahurot to New Year. Asa da imong mama ngano ikaw may gipabaligya? Ya, sige na gudya pampalit og bugas. Uyan yung bata, oy asa man ginikanan ay. Na wa gyud may kwarta day, pasensya na jud kayo kay nahurot to New Year. Niya oy, presko. Naka di kwarta pa eh. Na wa lagi kay kwarta dire pre kay nahurot gyud to New Year, palit og mga ilim nun. Unsa pa ni mga pods? Ay gang dito na lang sa unahan basig naipay mo palit ana. Kol. Uya pud atong bata to, oy, asa man mga ginikanan ato? Ay no, mawalay po ahod. Gay no nagsugal-sugal pud siguro na yung mga ginikanan ana baloy kayo. Siguro. Gani wala gay pampalit og bugas. Pag panganak dili man di makabuhi. Gulay, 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 gulay. Sa man bata ang suri gulay ka bata pa ba ni? Uya pug naong nga pa ni bata ni. Wala na tao mo palit guro ni. Sa na yung baligyan nimo? Gulay. Gulay. Ano asa man imong mama di ay? Papa, Dito sa balay. nagunsa naman na sila dito? Nagkuhan dito ah. Asa man lang gihimo din nila dito? Wala. Ano ano ikaw di pasusuro ning gulay di inoon nga sila dapat sila mo nang kuan ani. Paliti ko ya, pampalit og bugas. Luoy pa rin bata ang tao. Sige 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 sige. Pila-pila man ni tanan ako na lang ning kuanon. Si Winta lang ni Kol. Sige sige sige. Be, ako na lang ning kuanon tanan. Salamat, Kol. Sige, way problema day. Way problema kay Luoy kay piting initang yung panahon Luoy. Suroy-suroy ka. Sama ra mo mga magpapana sa inyong balay? Sige sige ka to na to. Be, bantay na sa kuha ron. Ulang pa gid ba. Koy, pasiguy akong Ayo. Oy! Ikaw mo'y ginikana na ning bata. Oh, Rick, Rick, Rick. Ano na nahalin? Ano man na nahalin? Nahali na ni ako ning gipakyaw tanan. Oh, salamat kayo boss. Salamat sa iyo. Salamat. Ako na ikuyog ko. Ang bayad na Kuyog ko dire. Dapat ako ang bayad. Ikuyog ko dire kay nganong mangutana ko ninyo. Ngano kani man yung anak ipasagdan og kasuy-suroy ang piting inita ng panahon. Sa metro ka boss ng mga saba ra manong kay Igor makanapalitan ng gulay ipabaligya. Dili man. Bisag wala ko katungod ganito ako ni anak. Pero kamo may ko na responsibilidad nga mo kuan ana nga mangita og gamay mangingon siya nga pagpalit og bugas. Asa man nang ano piting compute og last storya. Gaano drama na mo ni kaysa pa moabot ang panahon nga wala may kabalo na siya manginabuhi. Ayaw, trabe pag may boss nga makadaog may last to, dili may mo alang harapan. Oo. Dili man. Eh pangialam. Wa kay labot kung ginasugo naman ang mga anak. Wala lagi ko'y labot. Pero huna-hunaan ninyo bata pa kayo na oh. Piti bang bata anak iyang gibabaktas-baktas sa nang init kay diha. Among punto na nga dili na magsalig sa ginikanan Oo. ng nakuha na. Tama. Ano mong punta na? Kanya, Labot-labot. kanya ano ang sulti niya? Gisugo daw siya kay pabaligya kay way palit og bugas. Tinuod ba na? Oo nga. Anong bata may nasugo Aron, ng palit og ma-responsible kuwan? siya. Sugoon man yun ang bata og palit og bugas sa Gara istorya kuwan. na pa di sa muka ng kuan. Kabos, igor kang palit og gulay ba? Kamong duha ba? Yeah. Pwede mo na ako i-kuan dito sa Nahalay report. report ko na ko dito sa inyong kraki ninyo na inyo nagipangkuan ng bata Wala nga. kay katungod na kaya mo man ang anak. Kami may na responsibilidad na nga mo Wa lagi ko'y katungod. Wa ko katungod kani man ako na anak. Pero naluoy lang ko sa inyong anak kay inyong gipa Tama na kasi. init-init diha ng kuan. Ang laktod niya pagka-istorya, boss. Tama na kas kaluoy, boss. Wa mo na, boss. Ano mama ko mahimo kung saan sisitisin ngayon sa mga bata mo niya na. Sara na hilabdanon. Tila ninyo. Kamu kita mga silingan. Kamu, puti kayo mo. Grabe nyo makakumpute o kon. Sige na, sige Huwag mo na. ipalit ang bugas niya bata yung sugoon. Gatag na mo. Muna na sa iya ha. How? Sila gibayad na to. Ilagyan niya ka. Si Winta. Si Quintara? Tawag yang ngit. Kaway ayo gini kuana na si Quintar gihatag. Usa man ani di man nakapalit og isang kilong bugas Nakadungog ko, siguro. nakadungog ko. Ha? Tanaw na ninyo yung ipasuroy nga kulag. Mabayaran ba ng 50? Oh, kana. Manaluoy na ganito ko. Gipalit ako ng 50 tanan. Kama mo yan ang kamatis Ha? boss oh. Ha? Si Quintar na mabayaran naman eh. Kanin yung mais oh. Tanawag ipasuroy. Pila na kabuklusok ko. Ginaway pa, nagginaway, di ba? Oh, ako na kanina nagpalit. Kanaluoy ko yung anak ko niya makuhaan pagkag. Asa mang unod ani Ha? kaon nimo? Kaon man imong unod pud. Ayun. Una ninyo. Ibayra. Abi na. Oh, anay mga unod tong mais. Giusa man ani mo pagkuan kang. Kit-kit. May gisugong kani kag pabaligya. Apay kamatis ato. Yo, importante na 50 pesos. Ani Ako na, gisugo ay pagluwag klaro. na. Pagluwag dito ka. Buka nimo oy. Taritiyo sana. Dugang 50 na may halin. Si Quinta, dungwag na to si Quinta. Bahala wa tay bugas kay Bahala. agratag mais ron. Makadaog kita nung ma. Sam na si mama magpapay. Sige,
kuan. Unahon man niya lastos na sa kuan bugas.